Yate o jud ka. Ay, yung style ka, mura siyang Shangri-La sa kuan, Malaysia. Kung takaw ulit, di pa dito dayo. License sa Timagors. Ano mo ko picture na ni? Diri. Magdo jud tay tutoy no. Wala pa ita diri tagi oh. Mag-uyog-uyog ito kuya. Ganun. Mura siya rock dive in.